Ya. Biasa adlaw eh. Today is Saturday, walking time. Hoy, na-ice na yung taon. Yung mga taon lakaw. Oh, gabi ka ice. Ah, dami ah. Ngotot ka na. Pagkainit ba ni Sweden? Nagbike oh. Ano ka nagbike? Tanawa lang ito nagbike. Ano tiglom? Dili yang gihuwat yang kauban. Balik siya. Gahi. Adto Sige ta natin. dito. Dito tang lakaw. Atura. Gahi man siya tawa. Gahi lagi daghan naman nagkaakuan oh. Mga sapatos. Sapatos oh. Tama gyud to ta street oh. Dito pa yung ano. Pato. Awa adto ka tao kay namalik. Tama ra po na di pwede ra gud kadili ka mula to. Tama ra kaligad na. Pa-picture good. Picture lang ko ba nag Maltin. Ano ra dihadapit? Tara lakaw to sila oh. Tarawa oh. Kining nanogo biya panaog ko dito be. Matay ako. man. Alam mo na ay pasamangil. Pasamangil. Dili tayo. Samangin natin mo tay. Istorya he, anya na ko matuog, bunaog na gid ka. Mana na tong gani ande. Hala, Joy. Hala, Joy, gikulbaan ko dalawa ka ba mo lang, Joy. Hala. Ayaw duk-duk ka, Joy. Ayaw pa na yun, Joy. Ayaw pala yun ba? Picture, Joy, picture. Ikaw na te. Damang kigigunitan. Ano picture? Kota ang cellphone, kota. Kota. Daw jud kayo ang kamot asa man dapat. Ano eh? Video. Picture, zero na na. Kira mo na. Hapa, Joy, hapa. Di mo kuha ang kamot 00. Ay, la pala yun, Joy. Kilata niya pag yung buhay. Abi ako be, gunitin niya. Kun apra mo gawas. Aribe. Ate oh. Si Joy naghigda sa frozen lake. Gusto ko Ito manaog. din ako. kamang Joy. Tanong kaya ka picturean. Sige, manaog ko be. Hamlangoy sa Joy. Naway picturean sa kanak ko. Wapa ay nagguwat ko mo langas kay ka mura ka tinggaw. Kamang Joy. Ma'am, asa Ato bang dali ay palayo diha oy kay murgumok di dapita. Sa frozen lake. bitaga basaan na dapat anahan. Oh, huy, joy to the world. The Lord has come na oh. Basaan na. Ando ta eh. Facebook dire. Yate na siya. Mahal Sige, sige Joy. Ana ka Joy. 1 Bala ka di ay pag lang ay. Kalata daghanon nga akong battery ni 5% lang ako. Dagana kay naog na taon siya. Lagi. Hindi ka nilaag mo dila. Jakti kini. Dili siya basa. Are you sure? Dili, Wow, basa mo ko sa unahan na ah. Natanaw ni mo bulak basa tanawa oh. Taman Joy. Di ami sa Alitin. Butang sa kuan ato tayo tali di ba? Ali mo ba? No, Sige, sige. Magunitan. Ah, di ko manok mo ko joy Di oy. ko kay gunitan naman dito kay makadagan yaw ay kadaganan. Kadaganan. Awiritin. Di ko mutik aris at dura ka dito. Patulahan. Botol na bang cellphone Di ko ko sa mutik baba. aris. Libot. Tadaan! Diyan mo, bye-bye. Di mo ari dere. Ano mo diri ba? Di lagi ko di ko mutik aris. Teka na. Kay kadaganan diha. Joy or kahe? Gahi. Kamu magaan mo kami ta mga bugat. Muna siyang lake. Muna siya ang tubig, maligo, dire, niya ni ice. Ate ka magong kati ko lawan. Safe lagi na, wala ikaw na, wala piki ni.
Ay, manok ko. Tara na makahatid. Mag-okay mi sa kuan. Ali ba na biyaan naman eh. Pugyagiyam nila. Na diha sa agi ay. Ha? Ate ani, humok. Ni agi lagi Ito kay murag gahi at kili. Ni agi lagi itong upat lagi diri. Ay maoning tubig siya kay ka. Ay isno. Maoning tubig siya. Suwaye be, suwaye. Suway lang. Di humok ni. TikTok tali. Talo kay basig ora ba tay safety ani singa kuan? Atis diri og pag kinaunsa dal duol ra kay langoyan. Ha? Diri kinaunsa duol ra langoyan ba? Kay da kung tawo ni nag-agi ani ba? Siglo magid dapit. Di da kung tawo ni agi. Na makapit jud ni kahoy. Wala bro humok ani. Ha? Ah, kilid. Gahi diyan kilid. Kilid gahi. Gahi diri. Mutubig man siya tara, mutubig siya itumba no. Diri gahi lagi diri. Diri gahi. Mara yung humok. Gahi lagi dali jay dali jay. Ay jay, gahi lagi jay. Ka? Okay, ka vlog giano ni. Hala, tarawa tong kauban. Hinumok mo to siya kagiagian mo tubig man siya og makonti matumban ang isno. Dili to nga ni kabag adyo katong kami ay baga kagid ani. Magian ang magkagmasakyanan. Di mo hapit. Magian ang magkagmasakyanan. Maagian pasakyanan joy, pasinawan pasakyanan. Hala, kadi si Bari. ha? Tunga si Bari dagha mag-walking diri. Ada dagan ng bata oh. Pila ra ka kilo ng bata. Gaano puta 30 ra mo to. Try to. Ako ba? Ay, agi diri oh. Sa tik arista diri. Ha? Jay, Jay. Ha? Arista diri. Sure.